Gitabangan og bunal sa unom ka mabatanon ang usa ka e-bike driver gamit ang botelya sa soft drinks sa Dan Colon niadtong Hunyo 8 pasado alas 4 sa kadlawon ang nahitamong ginugdanay na abtan sa City Mobile Force Company sa Cebu City Police Office kinsa nagpatrolya sa mga dapit. Mao na dakpan usab nila dayon ang 24 anyos nga lalaking biktima nakaangkon usab og mga samad sa ulo og tunggan nga hinungdan nga nawad-an siya sa panimuot. Giingong gigukod sa mga batanon ang biktima og gihapak og botelya sa ulo ingon man siyang lawas mao nagpasad usab ang dildo. Natumba ang biktima sa kilid sa usa ka mall diha sa Dan Colon. Samtang masuspitsado misibat apan naabtan sa kapulisan na sayran nga ang biktima nilakaw di ay silang balay dala ang e-bike sanglit gaaway kini siyang asawa gituhan nga nagmaoy kini sa imnanan gumikan sa away sa asawa ug posible didto nakasugato kontra. Gidala sa Cebu City Medical Center ang biktima samtang ang unom ka mga batanon gidala usab sa Carbon Police Station. Apan nasayran nga nahilot ra ang bangi sa duha ka abig sa barangay.